I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Ganahan na ko nga, parehas tang tulo og kurso. Ano ba nga mag-uban lagi hapon ta? Then, naghapon ko'y masundugan inig exam ug may makahimo sa kong mga projects. Sige. Mag-FA na lang tang tulo. Ganahan man sab ko kay maka-travel bisag asa, di ba? Okay na ka, Ana Abi? Ingon ako si Lola nga siya pagyapon ang gusto para nimo, ha? Ha? Then si Andy, kumbinsiya sab siya nga mao say kurso nga iyang kuhaon. Aron sa ingon, makauban na to siya. Will you convince him for me, Abby? Dana, engineering magkuno iyang kuhaon. Sa una pa na siya gusto nga mahimo siyang engineer. Engineering? Kun mao. Kana na lang sa akong kuhaon. Good! Girl, sakto kayo na lang hunahunaan nimo. Kana na lang, engineering. Ayaw na lang mag-flight attendant. Mas bagay ni mga engineering kay bright man ka sa math. Really? Bagay na ko. Naman! Then, engineering it is. Oh my gosh. Salamat kay Beto. Oh my gosh, dili ka siya makapasar. Feb, may gisulti ka? Oy. Abigail. Ano niya pumakas pantawan, ha? Gabi na. Dili ka pa matug. Wa pa man ko do kaalo. Graduation na ni mo ugma. Maggraduar ka ng sa high school. Ganahan ka nga pagka kay kag-aibag sa imong litrato kay wa kay tuog. Matog na lang kong tao-taot lo. Pugson ko di akong mata nga mo piyong. May nakahasol ba sa imong hunahuna? Ha? Oh, walo oy. Kanang tinuod, oy. Kuan lo. Daan pa ko na agyot. Usa man na. Ganahan gid utak ko nga makahuman lo. Ganahan ko nga mahimong maestra. Pero makapadayon pa ka ako sa akong pagtuon. Tiguwang nabaya ka. Ako, tiguan? Oh, Mas kog pa kay ning tiguan nga imong giingon dahi. Baya. Kukod pa nagbatanon kung na magpabuang-buang dahi. si Lolo ba? Tanong lupa. Santang buhi pa ko dahi. Paring kamutan tayo ka nga magka-eskwela. Kung dili na mo sponsor ni mo sa madam, mangutang ko. Bahala na. Sa ngita ko kautangang makahuman ka las pagtuon mo. Lo, unsa ka mo trabaho na lang ko. Mag part-time job. Eskwela niya trabaho, aron ba di na kamahako. Magmuo na baya ka kay sige nagsakit imong tuhod. Ay, atik-atik ka na, oy. Kaya ba ka ng atikon sa tausahay? Atik-atik ka na akong mo, aron imo kong hiluton. Bisag di pa ka mga tiklo, mohilot ra magud gihapon ko nimo. Pinangga ta baya ka. Ikaw ka ang pinakagwapo nga lolo in the whole wide world. Kana. Muna, tinuod na. Dili na atik apo. Sama na. Tinuod yun na. Gamay. Anay, tampalasan. Pero lo, gwapo bitaw gid ka lo. Promise, gwapo ka. Kana si Madam Anita, kung dili pa na dato, feeling nako makagusto magay na nimo. Uy, unsa? Ubaya ni kining bata ay. Tingalig may magkapati ni mo, ha? Magtuo sila ng ambisyon ko ni madam. Pero, bitaw day. Kung dato pa lang ko ron, dugay ko na kung ipanguyaban na madam, uy. Lagi. Kay gawas nga dato, buutan yung kanang amuha. Buutan bitaw kaayo si Madam Anita lo no. Murag si Dana. Buutan sad, liwat kaayo niya.
Kadto naman tingaling maguwang ni Dana nga si Jeric ang nalahi kay maldito magayto siya sa una, lo. Kay batanon pa man si Sir Jeric atong higayuna. Wata masayod kung unsa na'y gama atong bataa karon. Na, di ba? Dugay na bayat natong wa ikita. Mahimong nausab na karon nga hingkod na siya. Basin sad. Yang sa magka, ha? Ani pa ka dinhi sa pantawan? Anilan sa ko din kadiyot, lo. Sige, nahala. Muna lang kong higda di mo, ha? Sige, lo. Good night, lo. Good night. Ugma na kita nga mong graduation. Karon pa lang gani kikulpaan akong daan. Agay na yung labay bato. Gamay nga bato. Ito gabay. Oh. Sorry. Watayo Gamay ra. Ikaw din naglabay na ko, ha? Hapit baya ko maagtang, ha? Sa kagabi. Matug na ko. Wa pa man good. Matug na gani. Padung gani matug. Wa pa man lagi. Saka ko Bahala ka. Oops. Hoy, Andy! Hoy, mahugan ni ka diha na. Matangtang kay ng kahoy. Wala matarong og lansang baya. Bahala ka diha. Sang. Sakay. Andy! Ha? Andy, ginoo ko nimo. Nara ko. Kasaka na gid ko. Hi. Labaw pa kang hay. Nagunsa ka dinhi oy, gabi naman. Bisita nimo. Andy, nayapag na ka? Gara na gyud kay kastanan. Abi, graduation nimo ugma sa high school. Unya, birthday nimo. 80 na ka, di ba? Anya? Kinumdum ka nga atong pag-birthday nako. Ingon ko nga may utang ka nako. Anya? Unsa may utang nako nimo? Kiss. Unsa? Oh, pwede din nang mag-grade ka. Unya, mahatag ang gift. Unya, di ka mo kiss. Pwede. Aw ni mo. Nako, dili. Mao nga, in-birthday ni mo. Paninglo na ko ang imong utang. Aw, di ay. kay utangan, pero kay birthday man nimo, ako'y bayad. Bayaran ti kag kiss. Unsa? Hindi ko eh. Ay nalagbayad, okay ra. Sige, ikaw lang bayad. Kung mo bayad ka ron, sa chicks ra ka na ko mo kiss. Pero kung sa imo pang birthday, sa lips na. Unsa? Oh, unya. Kanusam ka mo bayad, ha? Karon o sa imo na birthday? Hindi ko. Bahala ka. Awi ko mabala. Sa birthday na lang nimo. Pero sa lips na, ha? O guwa na'y balibaray. Unsa? Ugma, attend ko sa inyong graduation, ha? Muapas lang ko. Hindi na ko musabay ninyo kay may ko eh. Okay. Akong gift ha. Oh na, oh. Malimtan ka na. Special ang akong gift para nimo. Tinuod. Mm. Unsa man? Ako. Unsa? Unsa lagi ba? Tarong ba? Ni ako. This. Akong pusto ng akong kaugalingon para nimo. Ay na lang. Ayaw na lang. Wala ko magkinahanglan og regalo. Oh. Sure ka? Digid ka? Dili gani. Oh. Bahala ka. Ihatag ko na ni Dana. Unsay imong ihatag ni Dana? Ang akong kaugalingon. Bahala kasi man kinabuhi. Kung ganahan kang muhatag sa imong kaugalingon niya, bahala ka. Di na ka, oy. Uy! Asa mo ka? Mami, ay sa ba? Unsa ba, Andy? Buhii ko no kubi. Matug na ko. Sa ko ka? Di mo kagagas akong gift mo. Aw, ihatag na rin ako ganahan. Bahala ka. Sige, ihatag na dito. Ay, nagpakita na ko, ha? Buhii ko ba? Matug na ko. Ayaw tambong ugma sa akong graduation, ha? Madto ko eh. Mutambong ko pero sa graduation ni Dana. Bahala ka. He, una ko labot ni mo. Lo. Nasuko ka na. Sa ba? Wa gani. Buhiin ako ba? Nakaila na kay kunin mo, Abigail. Nasuhito na kay kunin mo. Naibaw ko kung kanusa ka masuko. O kung kanusa ka malipay. Nasuko ka ron. Wa lagi. Nasuko ka.
Ano ka ha? Bahala ka diha. Buhi ko pa kapuya ni mo. Ibaw na ko. Nagselos ka no? Oh? In love sa ka na ko no? Unsa? Buot-buot ka no? La, huwag mo ko magbuot-buot good. Nakita na ako. Love sa ko ni mo. Di lang ka maangkon. Dili gyud no. Maba. Sige. Awa man ka ha. Ay, ikapoy na sa kong paabot kay mong sugton eh. Mao nga, manguyab na ako sa babae nga. Naibaw kong dako gusto na ko. Ay huy, adyo ko hadlok ka kay wag ko mahadlok. Bahala ka sa imong kinabuhi. Day! Check. Sakit! Tumpo na ako tiil nun. Ay, Ano bang ibundag mo na ni mong pultahan? ay nabuhian ako lo. Sorry. Si Andy kay nakaingon. Makalakot. Ito, naunta ko. Sorry lo, sorry. Tuo sa siyag mag-uol ko. Di ko mag-uol no. Bahalag manguyab pagkaglain. Bisag si Dana pa'y imong panguyapan, wa ko'y labot. Di ko mag-uol. Hindi ka mag-goal, pero nagpag-goal-ball ka. Lo, nakadungog ka lo? Nungog mo lang niya, ha? Dool na ko ni mo. Kusog pa mo yaw-yaw. Ano man ang yaw-yaw magka. Kusog ha? Kadungog ko. Ha? Labi pa kayo may padool ko ni mo. Ang sama ha? Naglagot ka ni Anding ha? Manguyab og lain, mao ba? Oh. O sama na, Abigail? Nagkay gusto ka ni Andy? Mao ba? O karibal mo ni Ma'am Dina? Kung mao man ugaling na, karun pa lang, apo, atras na. Lo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!